Hello mga ka-listeners, balik tag vlog mga ka-listeners para sa intro sa Maribil sa kagabion sa part 2 na taron, no? So balikon na lang sa inyong paminaw mga ka-listeners, taghuwat, no? Kay wala pamantay ikapuli, no? Kay pagid naglabad pagid akong mga ka-listeners sa pag subay-subay, no? Munang ikapuyan kog subay, no? Napasinsa kayo, no? Karon ang atong drama balik sa, no, taghuwat nya kuan isa ko musaad ka na sa kay mapa jud ko ka lugar mga ka-listeners, no? So, medyo kapoy sa disig at tubag cellphone nakaunaw na naguguma mga ka-listeners, so kanang taguan sa niya akong cellphone kay pahuway siya ba, no? Balik na og January pero saan man niya lisod po kayo og di ko mag hinahinag arrange, no? Maapsan sayang adlaw, no? Way mahimo mga ka-listeners, no? Nya hinahinay sa ko mga ka-listeners kay kuan magsugod na ikaduhang misa, no? Karon sugod na ikaduhang misa, so nahuman na akong simba sa kuan sa alas 6 muna hapit sa lang kong vlog sa iyo pa ko mo uli, no? Kaya magsugod naman maikog na ko mga ka-listeners, no? Tinira lang tama, no? So hindi na maglangan mga ka-listeners kay ma-distract niya itong misa to, no? So mo to mga ka-listeners, no? Paminawan niyo ang ikaduhang part sa Maribil sa kagabion, no? So okay. Ang niagi ato na Sairan, nasundan gyud ni Andrew ang inahan ni Maribel sa bila ug nakainom pa siya tubig dito. Apan gipalayas dayon siya sa inahan ni Maribel. Ug sa daan paingon na pauli, nadunggan ni Andrew ang hilak sa mga itoy. Ug nakit-an niya nga dunay mga itoy sa ilawom sa mga kahoyng kalatsotsi. Mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon. Maribel sa kagabihion. Ako na rin gusto ninyo kay suon, ha? Nimlit ka ng lanog snow. Ikayo ka. Uy. Nadi ang inahan. Che! Che! Buang iro, Magbukod man! Che! Che! Uy! Daon! Di ba lagi di mo kauban si Andrew, Tiyo? Huwag isa sa kasada nga akong gisubay. Ha? Naabutan lang ko sa highway, pero huwag na po siya. Gatong sa lungsod, pero huwag yapon ako siya makita dito. Kung maunahain, magkadai si Andrew. Kung dili gani siya makita niya karong hapon, no? Mudangop na tayo sa kapulisan ini. Karon na ito'y pahibaw nga nawang akong banat, Tiyo. Karon na lang. Kalma lang, Cindy. May nasangitan lang yung tingali. Tiyo, nahadlok na ko. Tingali may nasugatan na sa siyang dautang mga tao. Pagkisulti una ko ni Mama. May kailan yung mga tanod sa barangay. Magpatabang lang una kanila. Yan ang imong tubig na ba inom, Maribel? Ma? Hay na ang tao nga nangayog katahuran? Bilakaw na. Wa ko makauyon siya ngaw. Nga naman, Ma? Tugod kay nagtuo kung nagpangita paghapon siya nimo. Kung nga magsige siya padool ini sa atong dapit. Ha? Kinahanglang mahanaw siya ining dapita. Ma, unsay buot pong ipasabot? May plano ka bang buhaton niya, Ma? Wa, inom na ng tubig. O katong ubal. Hindi na ko makatuog, Ma. Ug ayaw kahadlok, Ma. Dili na ko mo pakita ni atong tawanan. Alas 12 pa sa udto. Katog. Anong nangita man siya na ako? Halulaod to na pero wapagyapon mabalik si Andrew. Hindi, ayaw pag-uol. Tuwa na sila open mo.
Napatrabang nas mga tanod. Iyan na ning awhagon nga pamitaon sa Andro. Lula nahadlok yun ko. Gibati ko ganun na ginautang na hitabo kang Andrew. Dili niya batasan ka dili manawag kung doon ay mausap sa plano. May na siyang cellphone pero magsige raw ring la. Oo, ipasabag. Dili niya tumagon. Lula nahadlok ko. Doon na ginautang na hitabo ni Andrew. Dili ba hitabong dili ko niya tubagon kung naapa niya iyang cellphone. Ay, yan. Lula, dili di madahaw kalma la. Pero doon na siya lupin mo. Mapatrabang na sis mga tanod. Anong pakiamakit as Andro? Ano naman ni Uy? Sa may nahitabo ni Andrew. Ipakabuti na lang nato mamalik siya lupin mo. Di ala sila, Lula. Di ala sila. Naanak yung mga tanod nga makatabang sa pagpangitan ni Andro. Lula, bisag unsaon ako una-una. Di na ginautang na hitabo kang Andrew. Gabiin na lang, pa siya. Magampo na lang siyang wagin siya kuha as inkantada. Sa... Kinuha ko. Hindi. Maulay akong gikalbo. Lula. Mas kuyaw kung kuhaon siya sa inkantada nga kanunay mo pakita nila. Lula, nalibayin mo na. Ayaw lang nila. Kaya sa makahunahon nagklaro ka na kung saan na doon pagpangitas, Andro. Lula, gabiin na. Klaro ka yung may nautang na hitabo kang Andrew. Gusto ka. May nangita na niyang mga tao. Bakit aras, Andro? Inko. Unsa man eh. Dili ko maklaro ang palibot. Gusto. Ang iro. Gigukod ko sa iro. Mao nga. Nahagbong ko din sa gahong. Tabang! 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 Nataw! Tabang! Tabang! Si Andro ko! Tabang! Nahagbong ko sa gaong! Paabot ako! Magkuha ko kang tinan! Nana! Nana, pauli! Hindi ko maglaro palibot. Kasakit sa kong uho. Alas 11 na sa gabi. Pero wapagin mo uli si Andrew. Maling kamot na lang ang makatuhog ka, Hindi hindi. ko makatuog, Lula. Mura kong pumatay sa kapalakas sa posibleng nahitabo ni Andrew. Maluwas na siya, hindi. Ha? Sige. Na si Tio Luby, Lula. Tio Luby, hain naman si Andrew, ha? Huwag pa na siya mauli. Wapagin, Tio. Wala kihapon na yun siya, bakit eh? Huwag. Andrew, hain ka naman! Dali, gunit na ako! Pasailuwa ko pero ako yung maglaro. Gunit lang! Birahon ka na ako aron magkagawas kag gikan diha sa gahong! Gunit lang yun, ha! Hapit ka din magkahawas sa gahong! Ana! Magkagawas ka na sa gahong!
Tanaw ko, Lola. Asa ka man? Laon po man kayong gabi eh. Dili ba yung mga magpundukod niya? Mura kong mamatay sa kabalaka kung hain ang akong bana, Lola. Pero kuyaw kung ikaw nasad ang masugatan sa mga daotang tao, hindi. Paabutan na lang muhayag ang muuban ka na sa pagpangita kang Andro. Doon na lang ka sa payaga. Nana, pagpuyo. Ay! Gamay na lang ang kuwang. Makaabot ka sa payaga. Mong paningkamot. Di ana kita sa payaga. Tabang. Di ana. Gitabangan ta na ka. Higda na lang diha. Kay tambalan ko ka ng imong samad sa o. Kayo nga lang ang imong mga mata. Baway na lang ha. Ayaw na lang paglihok. Ako na'y bahala nimo. Katog na lang. Ug ayaw kong traha ang kakapoy ng imong kipati. Ayaw ko biyahe. Oo. Dili ta kabiyaan. Dili. Nalipong ko. Baway na. Kay tambalan ta ka. Lola, pagmata. Sige. Hayag naman di ay. Lola, mo apas ko ni Tio Lupe. Mutabang ko pagkita ni Andrew. Buntag na di ay. Di na gini mahimo la. Magpatabang ta sa mga pulis sa pagpagita kang Andrew. Hindi. Dili pulis ang makatabang ining pagkawas imong bana. Sa? Nga na di ay, Lola. Isa may makatabang na tuwing ini. Ang tambalan. Sa? Tambalan? Mao na. Kinahanglang mo nangop ng tambalan ini tungod kay nagduda ko. Nga gibinuangan si Andro sa dili ingon nato. Unsa? Sige na. Mangandam ta. Mangaon na ta sa atong pabahaw kay layo-layo pa atong lakton karon. Lola. Kasakit. Unsa man eh. Dili na ko baliw ang tira. Kasakit sa ko. Ma, Lope, unsa naman? Huwag na mo makita si Andrew, ma. Kinuok ko. Lola, Tio, pangitaon to si Andrew. Dili mahimo nga mawaha lang siya. Huwag kasi mo tago. Aron din mo makapauli sa syudad. Wa siya mo tago. Gitaguan siya, Lope. Mao na. Gitaguan si Andro sa Encantada sama kang Leonardo. Tuod. Unya, sa itong buhaton iniron. Dili mahimo nga ito makitaan si Andrew. Ayaw ka bala ka, Cindy. Tuwahin na ng mga kauban akong mga tanod. Namahaw lang sila. Unya, mubalik na sila pangita kang Andro. Buwan to mis tambalan, Lope. Mas may pa. Basit kung magkatagaan ang tambalan, kung lain ka nung taguis ang Encantada si Andro. Aray. Naunsa man eh. Malipungan ko kung mubangon ko. Kalapad sa ko. Ang iro. Naunsa pa sa nang iro. Nganong nag-atang man na siya diya sa puldahan. Kagot na.
sa muni, lias gilid. Tasa. Gatas buan. Uy, iyan mga prutas. Naanasap. Bituyo pa sa palipot. Ay, dili na kong alihog akong uwi malipong ko. Lola, layo pa ba ta sa bahay sa tambalan nga? Layo mong giingon. Doon na lang ta. Kanang bungtos, ibabaw. Naadyang payat sa tambalan. Ha? Kalayo ba na, Lola? Uy! Ang maghinay-hinay lang doon ta. Ang sa uwa, magkitay na ang kadaganan ini. Engkantada atong kontras, hindi. Hindi ni normal nga tao. Busa kinahanglang dili sa normal nga mananambal ang atong doolon. Pero Lola, gikapoy na kaayo ko. Unsa man. Mupadayon tao, dili. Sindi. Ngano na hitabo ba din mo ni Andrew, Lola? Ngano man? Ngano karon man ni mahitabo na mo? Sa amo pagkakalipon? Sindi. Doon na mga butang upang hisabo ining kalibutan, ha? Nga dili matungkad. Kung tinuod man nga dunay engkantada, dili siya angal nga magsamok-samok na itong mga normal nga tao, Lola. Watay mahimo, Sindi. Ay nahitabo ng tanan. Watay laing mahimo pa gawas pagdangop na lang yun ang kambalan. Kabisa ko sao na kung huna-huna, naibgan doon og engkantada si Andrew. Ay, wow na kaayo. Ay, may tubig sa botelya. Ay. Miss. Kung kinsa ka man, tabang ikaw nga makabalik sa lungsod. Miss. Kanusa man ni mawa ang akong lipong eh. Mutuyong gid ang palibot kong liyo ko. Kailangan sa kabuhi. Miss! Hain ka! Miss! Busod ko, Maribel, ha? Maribel? Ma? Diin ka gabi. Ha? Wa kas sa nataran gabi. Wa kas ka bayabsan. Wa kas ka bulakan. Diin ka man gabi. Dito ako sa kalatsutsihan, ma. Duol na sa otlanan ang kalatsusihan. Dili maay magsigi kag pundo dito. Uyaw dito napita, Maribel. Ma, ganahan ko sa kahumod sa kalatsutsi. Mao nga, ganahan ko nga mapundo dito. Maribel, dili mahimo mo palayo pa sa bahay. Ayaw ka bala ka, ma. Way masaag sa kalatsutsihan. Mahadlok ang mga tao ni ining atong dapit. Maribel, anak, timan iha. Dili ka mahimong mupakita sa mga tao. Nahibaw ko, ma. Og dili na mahitabong mo pakita ako sa mga tao. Makita na natong payag sa tambalan. Kisahingan anang tambalan, Lola. Manang ining. Manang ining. Yung payag. Pagdali. Hinalang ato dahil sa ikasulsi. Dito magabhian pagbalik sa ubo. Oo, Lola. Mayon ta ko na. Tinuod nga makatagan siya ko na. Kurahin ka ron si Andrew.
Tabang! Tabang! Maayo! Mga adlaw! Maayo! Maayo! Pero kung may tao, Lola. May adlaw! Unsay ato? Ay, hala! Oh, ay, naaraman ko na kinaspanuan sa kahoy, magbarog manang. Kuyawan ako eh. Manang ining, doon na mitsuyo. Naibaw ko. May gipangita ka mo. Naibaw na siya. Manangita at iruba na dayo. Oh, manang, tabangi ko nga magitan ang akong bana. Gahapon pa siya nga nawa, manang. Sunod mo na ako. Nalisindi. Musunod ka niya. Buta ang pikas niyang mata. Dali na, musunod na lang ka niya. Sa taas siyang payag. Lingkod ka mo. Lingkod, Cindy. Oo, Lola. Unsa ko lang itlog sa manok, Lola. Tanawa lang. Kibuak niyang itlog. Isaw sa kamay plagana lang. Kinahanglang magdali ka mo. Nga naman, manang. Unsa imong nabasa diya sa itlog? Namiligro ang imong bana. Dili sila buhian sa nagunit niya. Usabot mo ipasabot, manang. Kinsa ang naggunit karon sa kumbana, ha? Dili ingon nato. Sigurado ka nga dili normal nga tao ang nagunit karon sa kumbana. Kung normal pa siya nga tao, nakauli na unta karon ang imong bana. Apan, gigapos siya. Uy, Unsa kinahanglan? usa ka bay. Naa sa usa ka bay ang imong bana. Hain ka ng maong bahay. Manang maluoy ka. Giyahimi ko na hain ang bahay na nang imong giingon nga dili ingon nato. Kaya akong pawion ang akong bana, manang. Dili mo kinidaling makitaan. Tungkol kay dili kini makita sa ordinaryong mga mata. Kung dili dito sila halaran. Sa maihalan, anak manang. 13 ka ugis nga tali nga manok. Ug 13 ka itlog bisaya. Ug iron man 13 ka lain-laing prutas. Unsa? Kinahanglang buhi ang inyong ihad sa maong dakit. Dakit? Oo. Naa sa usa ka dakit ang imong bana. O kinahanglang dalion siya sa pagkuha aron mabawi pa nimo ang imong bana gikan sa engkantada. Tabangi mi manang nga makuha na ako ang akong bana, manang. Sa ako nang giingon, kinahanglang nga naaran ang maong dakit. Sige. Ano lang mangandap ta. Pero asa ang dakit nga among halaran, ha? Mooban ko ninyo. Ako lang ang nakatultol sa maong dakit. Sige manang. Ngaya, mamaylit ang bagong tali nga ugis nga mga manok, Cindy. Aron dili na kamo malangan, la ako'y baligyang mga ugis nga mga bagong tali nga manok. Ha? Naan ay ka? Sige, paliton na namo. Naasab ko'y mga itlog. Paliton gihapon na namo, manang. Ang mga prutas naasad ka. Oh, naasab. Naasal luyo. Mahimo nga manguha na mo dito. Pahinungdi lang sab ninyo. Dali, Lola. Manghuat ng mga prutas. Inahalang makita na si Andrew lang. Cindy. Cindy. Tabangi ko! Che! Bawa! Che!
sa yuta! Tabang! Manang, hain mo yung dakit kayo mong giingon. Dool na lang ta. Nga nagdaman sa ining mga takob sa kaldero. Kinahanglan lang magsaba-saba ta sa atong adtuan. Aron mapugos ang mga engkanto sa pag-uli sa imong bana ka mo, Inday. Sigurado ka gahusto ning atong gibuhat. Ayaw pagduha-duha. Kaya kung magduha-duha ka, o dili ka mo to o ng atong gibuhat, dili mo makuha pagbalik ka imong bana. Pagsa? Mao ka na ang angay nga buhaton nimo. Ikaw ang asawa. Busa, naa sa imong mga kamot ang dahon aron mahibalik ka nimo ang imong bana. Sige. Ayaw paghina. Sumano na natong gisugo ni Manang. Sige. Tumanod ko ang tanan ni mong sugo, Manang. Dool na lang ta sa dakit. Kinahanglang di ta masadpan sa adlaw ug mahuman na ang atong buhaton. Sa katapusan, ni nagagta. Narang dakit. Ha? Kanang kahuya? Kanang ko, anak? Ayaw ka mong kahadlok. Sige, ipahiluna na ang mga ugis nga mga tali. Saan man Ay, butang na lang diha ka ng bukag kagisudlan nila. Ug ka ng basket sa itlog ug mga prutas. Dali Lola. Ato nang ipahimot ang ubos ng dakit. Dali la. Magdali kita. Kay hapit na mo sa ang adlaw. Sige. Karon, sugdan na nato ang pagsaba-saba. Magsaba-saba ta gamit kining mga takob sa kaldero, la. Oo. Manang, dili makaanto sa kasaba ang mga engkanto. Busa, magsaba-saba ta din sa tungod sa dakit. Sige. Ay, sila. Sige na. Sugdan na nato. Iuli si Andrew! iuli ang atong bana nga si Iuli Andrew! si Andrew! Iuli si Andrew! Iuli si Andrew! Unsa man kasaba man. Sakit sang sa kasaba. Tabang! Sa maron saba payo. Di ko makalihok. Ako'y makita. Nagtuloy paghihapon ang palibot. Si Andrew! Huwagol katungod nga mapiso niya! Buhiin niyo sila! Buhiin! Niag among halad ng mga bagong tali nga mga ugis ug mga itlog ug mga prutas. Amo kinig ihalad bugti sa iyang kagawasan. Maluoy mo! Ako ang asawa ni Andrew! Iuli ninyo na ako ang akong bana! Maluoy mo! Iuli! Inkantada! Huwag kay katungod na buha ko ng akong bana! Kung ikaw ba na nagkuha niya bugti mong pagluwas na mo, buhiin na siya! Ibalik na mga akong bana! Amoy! Nakita na akong kamot o ginapak! Ay, yun na pa, manghulong kita. Hapit na mong ngit-ngit. Gusto na. Mamalik na lang kita din. Gusto na kita.
Ay, nagpalabis sa mong debate, hindi. Alawan ako kasabon sa mga pagkita po. Nahadlo ko, dili na mabalik ang akong bana. Mahibalik siya nimo. Kana ang ipaniguro ko. Ayaw lang yun pagpakawa sa paglaom. O sa buntag, mamalik kita din eh. O pagdaka mo og kanon, usa ka kaldirong gamay, o usa ka kaldirong humba. Tapos manang, Suwayan na tog halad og linuto. Pero ayaw ba yun ninyo butangi og asin? Naibaw na ko sa pagluto pagkaon para sa mga engkanto. Sige na, magkita na sa diniyog ma. Nahala, sige. Una na ka mo. Kay halaran pa na kong orasyon na mga engkanto din hindapita. Dali na hindi. Mamaya na sa kay maghabian at nasdaan. Lisod na ba kay agianan kay... Uy, yun tayo na ang flashlight. Dali na. oo, Lola. Tabang! Hain na mo! Tabangin ko ninyo! Nalipo. Nahanaw na ang nagsama-sama. Balik mo! Balik ako ninyo! Aray mo! Niyalang ko sa usa ka bayag! Tabang! Sa'yo ka magbikaon? Asa ka maroon, Maribel? Ana lang ko sa palibot, ma. Ayaw pag-usap mo kantos lungsod, ha? Ha? Dahil ba ako miadto ka sa lungsod? Bitanaw ka sa piyesta. Pero ayaw na gini kuswa. Patawag na ko. Ug ikaw, pag-amping sa imong pagawas panahon sa kagabion. Ayaw ka pala ka na ako, ma. Kay bawo ko nga mag-amping. Sige, mayang gabi eh. Tabang! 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 Itog mo ka? Niya, ginadaan ka kagapon. Nganong di ako din eh. Kinsa ka? Ako si Maribel. O niya, ginadaan ka o pagkaon. Sakit niya ako. Ang palibong ko. Di na ko maglarong palibot. Ayaw na lang pagbiyok. May sama na imong ulo. Og niya, ginadaan ka o tambal. Pero kaon na, aron mo inom ka o tambal ini kauman. Hindi. Manihapon na. Kinalasundan na ni mo imong tiyan. Naunsa na magka si Andrew, Lola. Pag-ampo na lang, buhian na siya singkantada nga may jacket niya. Tinuod ka nga gidagit sa engkantada si Andrew, Lola. Maunay labing siguro nga nahitabo niya. Ha? Sige, yan ako. Niya na si Tio Lumi, Lola. Tio! Tio, saan na balita, ha? Maghinday-hinday na sige! Silang layo na gyud kayo na abdan. O, naanto na namo ang kasikbit ng barangay hall. Pero, wag nakabantay nila ni Andrew. Kinuho ko. Naunsang kita si Andrew, Tio. Di ko makadawat, ini. Mabuang na ko hapit sa kabalakan ni Andrew. Klaro na lang kaayo nga engkantada gyud ang mikuha kang Andrew. Andrew giding bawion og Nasugda na ba ninyo ang pagpalusad? Oh, nasugda na. Kung mamali kami dito, ugma, padadon ming manang, ug usa ka kalirong humba o kanon. Ukuyo ko ninyo, ugma. Aron daghan ta ka, pakampatang sa takop sa kaldero. Andrew, hain ka naman.
Salamat. Way sa pa yan. Karon nga, nagkakaon ka na. Ug nakainom ka na og tubig. Pahuway na. Ipiyong ang imong mga mata. Tabahangi ko. Mauna ka na ang akong gipuhat karon. Nahibaw kong maglisod ka pa sa paglakaw. Busa, piyongan na lang ang imong mga mata. Patuog ko na. Ayaw ka pala ka. Bantayan ta ka. Di ko matug. Salamat. Inday, Cindy. Laom na gabi. Ngano niya pa man kasalon? Dili ko makatuog, tiyo. Muhot ang ako dukhan ko niya. Kung mahigda na ko, awa pa ko mahibaw ko nain karon si Andrew. Nala magmalig-on ka day. Kaya bisan unsa pang posibleng may tabo ni Andrew, anda na makinin mo dawaton. Nabalakal lang ko, tiyo. Basig ibinuangan gud siya og tao. Wa ka pa rin mo tuo nga ikantada ang mikuha ni Andrew? Ambot. Naglibog ko nun sa akong tuhuan. Kapag sa pagkakaroon, kinalang tumano na to ang sulti ni Manang. Basil pa di ay kung tinuot nga gitaguan siya sa inkantada nga mitabang namo. Nakakita ka bagid sa babae ka bitabang niyo sa dihang gipariglahan mo? Ang tinuot, uwa po makakita sa maong babae. Sa? Si Andrew ra gid ang nakakita sa maong babae. Mao kini ang mipunal sa mga lalaki nga mitulis namo. Ug sa pagkamatun ako buot, wa naman siya. Og si Andrew na ang misulti nako nga giluwas siya og babae nga puti kayo. Sa? Bisan tumoy na lang sa iyang buhok, wa gyud ka makakita? Nakuyapan ko, tiyo. Gisunto ko sa rapist og nakuyapan ko. Mao nga wa gyud ko makakita niya. Mao ba? Kung mao na, si Andrew ra gyud ang gipakita sa mga babae? O, tiyo. Si Andrew ra gyud ang nakakita sa maong babae. Ayaw! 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 Ayaw ka, hadlok. Ayaw! Ikaw, Maribel. Oh, ako. Andrew? Kangit-ngit. Gabi na. Mao nga ngit-ngit. Unsa na oras? Oras? Wa ko mahibaw. May cellphone ka ba? Manawag ko sa akong asawa. Cellphone? Oo. Nabala ka na karon si Cindy ako. Cindy? Oo. Cindy. Ang ngahan sa akong asawa. Asawa? Oh, please. Pahawag mo akong cellphone. Wa ko'y cellphone. Nganong uwa man ka cellphone. Dalaga ka di ba? Dili ko pwede mo gamit og cellphone. Unsa? Sakit pa ang imo. Oo. Balik pong pagyapon ko. Baway na. Salamat. Way sa pa yan. Hain ang inyong bahay. Ayaw pangutana. Nga naman, Maulang. Maribel. Baway na. Katuog na. Maribel. Hayag naman di ay. Buntag na. Nawa nagkamay ang lapat sa uo. Ay, salamat. Salamat nga. Dili na kay kong malipong. Dili na sa kayo lapad ang akong uo. Uy. Unsa man yung lias akong kilid. May pagkaon og mga putas man ay din sa akong kilid. Kung may kape pa, init-init pa mong kape.
Ay, salamat. May isa na ako ang akong tiil. Uy, uha na sa pangiro nga. Nagatan ako diya sa pulkan. Uy. Ani di ito din ni maghalad? Oo, hanggang din eh. Maayo nga tulog na mo. Masaba, mas maayo. Nagpatabang na lang ko sa kong anak manang. Sige na, sugda na nato ang pagsaba-saba. Hain na ang usa ka kalderong humba. Naras puno ang saging manang. Nahala, ipahimutang na ka na diha sa tiilan sa dakong dakit. Huwag magsugod na ta sa pagsaba-saba. Kung kinsa ka ba nagtago sa kumpana? Iuli ang akong bana! Iuli siya! Iuli siya! Iuli tao na Sandro! Dili na limang taon na baymuslan! Kay ninyo na yan siya! Oy! Iuli taon! Hain ka. Maribel. Maribel, hain ka. Hain ka. Nabangi ko nga makapauli sa amo. Maribel. Oh. Unsa man kasaba sa layo. Marias man ang gahapon. May nagsaba-saba sa kahuyan sa utos. Kinsa magkaharong nagsaba-saba. Benay! Andrew! Andrew, balik Balik na ka ako! na, Taunoy! Andrew! Konsensya na natama ni mo! Andrew! Siya muhian ka Andrew! Ay! Magkada! Andrew! Nagsayang asawa si Andrew! Andrew! Pag-wild niya, dong! Palayo sila og asin, dong! Parang buhian ka! Ayaw magtaon sa ilang pagtaon, Andrew! Talig asin, dong! Bisan ang sa'y mong kagutom! Ayaw kayong magtaon! Arong dili ka nila mataguan! Hangtod na hangtod! Andrew, love! Pauli na lang ako! Love, ang iyong ikantada nga ibalikan ako! Andrew! Cindy! Oh. Andrew! Andrew, ikaw na! Tama mo! Andrew! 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 Sugatan niya magkagaligid siya! Andrew, love! Love! Love, salamat kiniya ka na! Salamat! Salamat sa inyong pag-uli ni Andrew! Salamat! Love! Cindy! Tio Lupe! Pagdali! Dadunta sa ospital si Andrew! Pagdali! Maribel! Maribel, magbata. Maribel! Di ba ako kapos na itabo sa lalaki? Kinsa nga lalaki, ma? Ang laki nga nangita ni mo, katong Andrew. Kuan, ma. Pasaylo ako, pero kinahanglan tabangan ako siya nga makahawa sa kahong nga iyang nahulgan. Unsa? Maunay na hitabo sa mga laki. Pero nga naman makamusulti na ko, anak. Nahadlo ko, ma. Nahadlo ko nga pugnan ko nimo sa pag-atiman siyang samad sa uo. Kung sa pagkatulog pagkaon niya. Unsa ka naman, Maribel? Gibutan nga sa dimong imong kinabuhi sa kakuyaw anang imong gibuhat. Kinahanglan tabangan ko siya, ma. Kay kung dili, posibleng mamatay siya sa gahong. Diin mo siya, dada. Sa payag sa may kalasot siyan. Dili ni mahimo. Ma, unsay buhaton mo? Ang angang buhaton sa payag. Inunin ko buon, ma. Kinahanglan gubon ko ang tanang lugar nga magbutan nimo sa kakuyaw, Maribel. Ma, ayaw ko ba ang payag, ma? Ayaw!
Salamat ka nagkapahuay na si Andrew. Kadako di isasamad sa iyang Yan ang mga gamitin ko para din sa ospital. Lola, kinahalang madasad akong ospital sa syudad si Andrew. Unsa? Nga duman. Law na kaayo ang samad sa iyang ulo, la. Mura kinikapantok sa dako bato. Nagkasulti na ba mo sa Andro kung unsa ganita mo niya? Pakaayo, Lola. Lipong pakaayo siya, pero Unsa man sindi? kamao ba daing manambal o mga sagbot ang mga engkantada, Lola? Ha? Nangutana ang doktor kung kinsa ang nagtaptap og sagbot sa mga samad sa ni Andrew nga mo'y nakapatangod sa dugo. Ambot lang. Kitambalan si Andrew, Lola. Unsa? Ma'am, ready na ang blansya, ma'am. Lalo may gawas ka mas mo kwarto. Hayag pa kaes gawas, Maribel. Ma, giyon sa nimo nga akong payag. Pasaylo ako, Maribel. Pero kinahanglang ako ning gubon. Nakita ko kinisodlanan sa tubig ang mga kinanan dito. Imo pa gid ang giatiman katong Andrew. Sa ako nang giingon, ma. Mamatay siya kung dili na ako si ate mo. Ngano wa ka man magpatabang nako? Ha? Maribel? Ma, Unta matasukad sa bata ka pa. Gabisang unsa mahitabo nimo, imo konsultihan. pasaylo ako, ma. Karon nga nadaga ka na. Nagkaanam ka magkagahi sa imong Ma, kuan mang bod. Dili ka naman mo tahon na ako. Ngayon mong inahan, Maribel. Mitahot lang ko, ma. Pero, ambot. Kung si Amot, Wa ako magkasabot na ako, ma. unsa ang maan mo masabti, Maribel? Wa, ma. Kalimtin niya. Adlaw pa. Kinahanglan matuong pa ko. Maribel, pasaylo ako nga panaliputan ko ikaw. Love? Andrew? Cindy? Love? Pumusa na pamati ni mo sa lawas. Sakit pa bang imong oo? Labad pa, pero dili na ko lipong. Okay na kuno kaingon ang doktor. Matud pa si doktor. Maayo ra gid nga nadali kag daddy ni sa dakong ospital sa syudad kay Ha? ni ata sa syudad. Gidakan ako dinhi aron mahiling ka og maayog doktor. Pero Sa naman sa plava? Awan sa man, huwag ka ganahin nga. Gidata ka din eh. thank you. Diin mangyot ka. Masa may kipuhat sa inkantada ni mo. Aw, sa man, tinuod bukit ka inkantada ang nitako ni mo. Encantada? Drew. Love, may nahinamduman ka na ba sa hitabo ni mo? Tinuod ba nga kitaguan ka sa inkantada sa dakit? Mupahoy una ko. Sakit pagyapon akong uo. Kumusta naman siya na syudad, hindi? Naatiman na siya sa mga maayong doktor, Lola. O okay na siya. Ay, salamat. Epektibo gina kayong pagbasal na to sa dakit. Kailangang gibuhian si Andro. O, siya ba sulting Andro? Wa pagit siya kisultihin ako lakon unsa na hitabo niya. Ba, sige limot na siya sa mga engkanto. Unsay? Unsay gilimot, Lola? Ay, kada bang gigamit agahom? Aron din na siya makahinumdom kung diin siya. O ba? Kakuyaw ko anak, Lola. Maong ayaw na ginagpaalias probinsya sa Andro. Kaya naib ka nag-engkantada. Sige, Lola. Aw, hinuoy. Mubalik naman siya trabaho. Malimtan na niya ang nahitabo niya des probinsya la. Kana, cute. Og ayaw na siya gisgote bahin deres probinsya. Oo, Lola. Ay, ang saman ron.
Lula, ngano ka? Manas napanimahuan ko. Unsa man, Lula? Ni Asia. Ni ang engkantada. Ngano nakasulti man ka, anak, Lula? Nanimahong buwak sa kalatsot sa Diresbay. Ay, babay una. Babay. Ako ning susihon. Sige, Lula. Bye! Lope! Lope! Ha? Unsa naman, Sam? Lope! Pangita ang buwak sa kalatsot eh. Unsa? Nakapanimahawang sa ka? Oh, ni Asia. Ni ang engkantada, Lope. Ato siya kabugon ba? Hoy! Hain, malip. Hain ka magkamang tako rin, no? Padayo di sa mo! Unsa mo ka? Gusto kang labayan o kasin? Ha? Alayo Hey! na nande! Palayo na! Wala din sa Andrew! May pauli na sa syudad. Buos na ayan na pagsabak-sabak din sa amo! Dili ka gikan, Maribel. Nganong ingon anang imo itsura? Nagpakita ka na sab sa mga tao? Wala siya dinhi. Wala siya dinhi, ma. Kinsa mo na din? Si Andrew. O ano mura ka magkailakon? Ha? Maribel? Wa man, ma. Unsa naman sa nagibuhat nimo? Nanguha ako og buwak sa kalatsot shape, ma. Og diin mo no sa tiring isabong. Ha? Maribel, dili mo himo mo itago ka nako bisan kung daga ka na kasamot pa. Ma, matuog lang una ko. Kamaunad yung malimod na ako ang akong anak. Yan ang mga buwas ko, Tutsi. Dito rin ako makuwas ubos bintana ni Andrew. Kung mauna, ni Agos palibot ang engkantada. Gusto ka ma? O, kuyaw kayo kung butang ang tagpurok butoy sa maong kantada? Unsa? O, nibawak na ba yan sa istorya sa mga karaan, ma? Kanang mga inkanto, pwede kang imong hiwi ang imong naong. Kamahanan ko na sila. Ay, di tangang madlok. Tungkol kay wala na din si Andrew Sinde. Dili na siya masamok pas engkantada. Palihog ko sa tubig, love. Nialav, oh. Love, may mo na ka magkawasok, ma. Daon sa naman noon eh. Bisan ko na noong hospital. Love, karon nga, maayo na ka. Sultihin ako kung sa kinahita po ni mo. Nga nung nagkaduko man ang imong o. Ha? Law ang samari sa imong o. Diin manigikan. Miabot ka sa ibabaw sa bungtod. Naabot ka pag-jogging dito. Oo. May abot ko dito. O kung sa, ha? May nakita akong iro. Bagong nanganak. Unya, gigukod ko sa inahan. Mga minagan ko. Pero, dito ko paingon sa gahong. Nahagbong ko sa law ng gahong. Sa, nahuk ka sa gahong? Mao na, love. Lahong kaayo ang gahong nga nahugan ako. Mga nakuyapan ko. Nakuyapan ka kay lawang kaayo ang samad sa imong o. Mao ba? Kuan? Lawang magkakaayo ang gahong nga imong nagbungan. Giun sa man mo pagkawas. O giun sa man mo pag-survive sa duha ka adlaw sa sud sa gahong. May mitabang na ako. Mitabang? Kinsa, love? Ang babae nga puti kayo og taas kayong buhok. Ang miluwas na to gikan sa mga tulisan. Unsa? Miabot na sad sa didto sa gahong nga imong nahulkan? Oo. Og iya kong gitabangan nga magahawa ka sa gahong. Ngit-ngit kayo. Gabi na kayo sa dihang iya kong nakitaan. Og iya kong gibutang sa usa ka payag.
Unsa? Ug dito ko nit na bali. Unsa? Gitambalan ka sa Encantada? Oo, iya akong gitambalan. Ug gipakaon. O kung sa mayang gipakaon nimo? Pagkaon, isda o mga putas. Andrew, tinuod ka ng gipanulti mo? Naggitambalan ka sa Encantada? Oo, tinuod lagi. Kung mauna, tinuod gid ang gitaguan kaniya. Unsa? Nagpatabang na tambalan. Aron matutulan ka namo. Aron buhian ka sa mong Encantada. Andrew love, kinalang dili ka nagidbutunom sa probinsya ha. Sa probinsya si mong apuan. Kay tinuod ka nagisulti sa tambalan nga nagustuhan kang Encantada. Dili siya Encantada. Unsa? Tinuod siya nga tao, love. Mahikap ko niya. Gitambalan ko ni Maribel. Si Maribel? Mao ka na ang iyangan. Siya si Maribel. Nami bagtiman akong cellphone. Ano milagro sa bida nga, dunay manawag nako. Hello? Hello, Tio Lupe. Si Cindy ni. Oh, oy, unsay Cindy? Musika ba rin, Cindy? Unsa may mong tuyo, day? Ganun, inanawag man ka. Kumusta naman si Andrew? Ha, day? Mugawas na mo sa ospital, Tio. Oh, may noon. Tio, may ipapangita ko ni mo diha. Oh, unsa man na? Tao ang ipapangita na ko ni mo, Tio. Tao? O, Tio. Tao. Usa ka babae giganlag Maribel. Maribel? Maribel? Oh, mao na ma. Mao ka nang ipapangita ni Cindy nako. Maribel ang nan sa babae. Maribel? O, unsa man ka, may nailan ka ba nga babae nga ginganlag Maribel, ma? Ha? Nining ato dapit? Doon na ba? Wa, pero ikaw, mahibok kang mangita niya. Oh, doon lang ko sa barangay. Ito may lista dito sa mga nagpuyo ni Napita. Barangay ko. May pamasmayo pa. Maribel ang pangitaa. Pero, unsa may apelido? Na. Wa, rabay apelyido. Unsa? Aw, ilista lang ang tanang Maribel o kuha ang tanang address. Ganahan akong gawas. Ugma na, love. Unsa man ka? Wala kay problema? Wa man. Wan lang. Wala ba lang usahay ang mo? Lapas pang samad si mo. Kinahanglang ipahuway una ni mo maayo. Nakabantay ko ba? Nga nanawag ka ni Lula sa layo ni mong lakaw. Oh, nangumusta lang ko sa probinsya. Unya, kumusta naman sila? Imo pa silang sultihan nga dili na lang mabalakan ako. Oh, love. Pero doon ako ipapangita ni Tio Lupe. Unsa man? Kanang Maribel nga kaila nimo. Unsa? Gusto sab kong makaila o makakita niya ng Maribel nga kaila mo, Andrew. Cindy. Maribel. Ma? Garo may bangon ka man, nga adlaw ka man. Di na ko makatug, ma. Kinahang na mo pahuway kas panahon nga angay ka mo pahuway, Maribel. Mao gusto ko magawas og adlang dako. Dili pa himo. Pero ma, gikapoy na ko sa pagpakabuhi sa panahon sa kakapion. Mauna na imong kinabuhi, Maribel. Busa ayaw na nagsumpa ka pa. Pero ma, doon nagi paagi aron magkagawas ko sa adlaw. Sa ako nang giingon, nga dili ka pa himong mugawas og adlaw dako. Period. Ug ayaw pinagsumpa ka ako malaod, Maribel. Tugol kay para na sa imong kaayuhan. Ma. Salamat ka nakatog na pagbalik si Andrew. Ugwa na siya magigalis na ako. Si Tio Lupe. Hello, Tio. Day, Cindy. Di pinukos barangay, day. Ako nakita no ang lista sa tanong mga babae dinis sa among dapit. O usa lang ka Maribel ang naas listahan. Unsa? Tio, susiya ka ng moong Maribel. Kuhain siya kong lagway ug ipadana ko karon-karon bidayon. Cindy,
Mula man mahadlo ko ng imong ipabuhat na ko na eh. Ayaw ka bala ka, tiyo. Padalaan ta kag kwarta aron magamit nimo sa pagpangita niya ng Maribel. Kana da murag din ako mahadlo ko murag nindot kay nagpaminawon nga tagan ko nimo kwarta day. Basta ha, seryosohon nimo ang pagpangita ni Anang Maribel, tiyo. Wanay problema. Ako ra gud ni. May Maribel na kong naibawan. Ako ning ato ugma. Sige, tiyo. Salamat. Og kinahanglang mabalitaan dayon ko nimo, tiyo, ha? Wanay problema day. Balitaan ta gyud ka. Pero sa sunod, may tingali nga mangutana sab ka kung ano siya apelido Anang Maribel nga ipapangita nimo. Aron dali ra bang matutulan ba? Sa ako nang giingon, wa mahibaw si Andrew, tiyo, sa apelyido Anang Maribel. Basta pangitaan lang ka ng Maribel. Sige, bye, tiyo. Bye, Cindy. Kinahanglang mailhan ko ka ng dinganlak, Maribel. Ano lang mata pa maghihapon ka? Naghuna-huna lang ko sa tao, ma. Kang Andrew. Nabalaka ko sa iyang kahintang. Hello! Wahi mo ba kalimtan mo na tawhana, Maribel? Samaran siya, ma. O kung dili siya natambalan, mahimong mamatay siya sa gahong kung way makakita niya. May na lang nga naagi ko ditong napita. Naunsa ka naman, Maribel. Kano nagsige naman kagunahon atong tawana? Nabalaka lang ko niya, ma. Hosto na! Ayaw ka ba na kayang istanyo? Dili na siya estranyo, ma. Kaya nakaila ko niya. Maribel, ayaw kalimot nga dili ka mahimong musagol sa mga tao. Nakasabot ka. Hanak, nahibaw ko si Magibati. Pero kinilay timani. Di ka mahimong musagol sa mga tao, Maribel. Kung dili ka mahimong mupakita nila, nakasabot ka. Oo, ma. Busa kalimitin na si Andrew. Ayaw kabalakan niya. Ug kung way makakita sa patay niyang lawas, nagpasabot na nga buhi siya ug kalimti na siya. Mayo! Magadlaw! Uy, si ato ni Manay. Ay, mangutana lang ta ko dong. Mo ba ni ang bahay ni Maribel? Mao ni. Ay, salamat. Matuntulan na ginako si Maribel. Naaba siya dong? Nanoy. May mo bang magisulti niya dong? Ha? Kan, di na ba mo magkisinabot, Nay? Kung sa mga siya, di ba may magkisinabot? Nga naman? Walang tao ko, Nay. Maribel! Maribel! Hano? Hano? Oy! Siyas Maribel? Kamu na istorya niya. Kasinabot ba ka ang ining klakiya? Ano ay mahayo? Ako takdan masatan mo. Ay, Maribel gili imong handay? Oo. Ano ba? Mag-picture lang ko nimo day, ha? Ha? Picture ko day? Ano man? Kuan kay nay madawat nga kwarta ang mga Maribel ining dapita. Sige, pusing na. Magkakwarta ka. Henge. Sakit man lang ako. Ayaw ka balaka. Mawala na kung maalim na kitang sa my love. Nawasama ka. Ano nang upaw magka-love? Wa man. Ganun, di pa ako nang mo kining auto-love. Andrew, may gitago ka na ko unsa no? Ha? Kung unsa man ang gitago ni mo nako, sultihi ko. Magtiayo na ta. Asawa ko ni mo, Andrew. Ug dili mahimo nga doon na kay itago na ako. Wa ko'y gitago ni mo, Cindy. Nalipong naghihapon ko. Ayaw pa makaka. Klaro kay sa imong naong nga doon na kay gitago na ako. Sultihin na lang ko, ana. Bahin ba na sa Encantada?
Dili lagi siya engkantada. Engkantada siya. O gusto kanyang kuhaon gikan ako. Cindy, ni ana taon ta sa modernong panahon. Dili taon na tinuod ng mga engkantada. Aw, kung tinuod man nga tao ka ng Maribel nga mo'y nakaingon nga disgrasya ka, kinahanglang kalimtan na nimo siya. Oo. Kalimtan na ako siya. Sorry. Kuan lang, doon nalay butang nga nakapahasol na ako. Bahin ni Maribel. O unsa man ang butanga, ha? Andrew? Magkaabot lang ang among daan sa panahon sa kagabion. Unsa? Mao ka na nakapahibog na ako. Sa dihang gidakon niya sa payag ug gitambalan o gipakaon. Gabi ikining dako. Ug sa tibok adlaw nga didto ra ko sa payag. Ang iro lang nga nagbantay nako. Iro? Oo. Misulti na ko nimo ana, dili ba? Gusto na, Andrew, gusto na. Di na ko gusto maghiskot ka pa na ng maong babae. Kalimti na ka ng Maribel. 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 Nanay mo paniod to. Ibutang na diha sa lamisa, ma. Uy. Kadaghan bag sobra sa imong pagkaon sa pamahaw. Naon sa man ka? Taglaay ng imong lawas? Wa man, ma. Di lang ko ganahan nga mukaon. Baby, kanut. Pahika pa ko sa imong agtang. Wa ko sa kahilante. Wa ko'y sakit, ma. Di lang gid ko ganahan nga mukaon. Kung mao na, karong gabi dili ka na mugawas sa bahay, ha? Kung mugawas ka, anak ka lang kutob sa nataran, ha? Ma. Maribel, tumana lang yun ang tanan akong pahimanggo ni mo. Ayaw nagpalayo din sa bahay sa parahon sa kagabion. Sige na, paniod ko na. Para matuog ka pagbalik. Ha? Lope, naunsa ka, oy. Namuram ka gigo ko no kabat. Ma, nakakuha na ko gulag sa duha ka Maribel ni Repita. Hain man. Niya sa kong cellphone. Niya. Ay, paglangas. Ipadana na ni Cindy. Andrew, unsa may gusto nimong kanon? Bisag unsa lang nga nasa ref. Mukaon ra ko. Pagkabasko ka, kayo pa ba yung mahuman ang atong honeymoon? Ha? Kinalang mag-hotel pa ta, love. Pero, anhin na lang ta sa syudad. Di na lang ta mo ato sa probinsya. Sige. May gisend si Tio Lope sa messenger? Mao ba? Oh. May gipada siyang pictures. Duha ka babae. Unsa? Nganong nagpadama na siya mga pictures? Kinsa man ang mga pictures? Duha ni ka pictures sa babae nga giganlag Maribel. Unsa? Tanawa kining duha ka Maribel sa picture, Andrew. Siya ba si Maribel ang mitabang nimo? Tanawa. Dili na sila si Maribel. Unsa? Kining usa ka babae nga taas og buhok. Dili na siya mao. Bata pa man eh. Dili na sila mao. Ang Maribel nga miluwas na ako. Taas kayog buhok nga milapas sa iyang hawak. Ug puti kaayo. Ug talagsaon ang iyang kagwapa. Unsa? Unsay sunod nga mahitabo, mga higala,
Gidapit ko kamo sa pagpamati sa umon pa mga sumpay ting atong sugilanon. Maribil sa kagabhion. Dalit sa RMN Drama. Ug mo to ka listeners ang part 2 sa Maribil sa kagabhion. Usbon ako, salamat kaninyong tanan nga kanunay nagasuporta og paminaw sa tong channel, no? So amping mo kanunay, God bless, no? Advance Merry Christmas. Di na lang yun ako natas unay kay sugod ng misa ikaduha, no? So muna ang misa sa alas 7:30. So ang oras karon mga kalisteners 7:30 na. So atin sa lamang kuani siguro mga kalisteners, no? So advance Merry Christmas sa tanan. God bless, no?